Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sada na pod kita mga higala nini nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga samantarong adlaw mga higala, pizza 23 na. No? Dili na gyud madugay mga higala ug mga adlaw bisperas na gyud sa Pasko pizza 24 na karon pizza 23 na. No, subuti pa sabot, dili na gyud madugay na mga higala, no? Mo sa ulong na gyud kita sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Abi no ato ding gitimbayaon og may muto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato nga igsuon nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga minaw nga na ako din ang akong agaw din na sa Kalumbuyan. Kumusta na no Gawex, no? Si Father Christian Bumidiano. Dili Bumidiano, Durango. Sorry kay Gawex, sorry kay Gawex. Si Father Christian Durango. Nahala no? Ara magahibulong mga gala ha og naatay mga background diri nga mga kinibitaw kining atuang natay background diri nga kining mga music kay ko duol ra man gud sa gym ning ako ang recording area recording studio. So muna nga medyo kuan gamay gyud kanang gitawag nato og madungog ra gyud usahay ang ilaha nga mga tukar. Karon na nanapin na Christmas party diri sa dool. Sa padayon lang gyapon kita makingala no sa ato nga mga buhatonon ni ining kamuntuhon o padayon kita sa ato nga mga gimbuhaton usab diri no sa ato nga pagsibya. Bueno, ari kita manghigala sa atong Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon mao kini si Saint John Canty, no? Si Saint John Canty, no, kuan siya usa kini siya kapari. No, unya matud pa na-assign sa usa ka lugar nga ang mga tao nagduda, no, kay kani magong lugar dito sa may ilang na-assignan dapit sa kining kuan. Ang na-assign dito kalagmitan kato pa mga pare nga medyo nagpabadlong sa obispo. Muna nga kalagmitan gyud, no, mga gitawag na dili kayo mo serbisyo ba. So muna nga kini si Saint John Canty usa man lagi siya kapari, no, nang kamot lagi rin taon kini siya, no, bisan sa mga kinaiya sa mga tao nga medyo dili bitaw pod kaayo ba maabi-abihon, pero padayon siya sa iyang kinasing-kasing nga pagpagalagad to the point mga higala nga nakahimo gid siya og natuman gid niya ang iyaha nga mga buluhaton, no, isip usa ka kura paroko sa mga lugar hangtod nga nakaamgo ang mga tao o ang nahitabo mga higala nagkahigala ra gyud siya o ang iyaha mga parokyano. Bino padayon ta mga higala no karong adlaw ang ato karong santo mao si Saint John of Canty, no, Canty. Okay no, ari kita sa CBCP News, paring Pilipinong miyembro sa MSP gitudlo ni Pope Francis isip coadjutor bishop sa Baroto dito sa diocese sa Baroto Diocese sa Cook Island, no? O ang pare matud pa nahimo kini siya karon nga coadjutor bishop, no, o gani kung mo retire na ang obispo nga iyahang gialagaran siya na unya ang mamahimong obispo sa nasangpit nga diocese. Balita manghigala gikan sa Vatican, batang lalaki nga milakaw og 7 kamilyas, no, o 11 kilometers sa lapukon nga dalan aron lang makumpirmahan nakadawat og espesyal nga panalangin gikan ni Pope Francis dito sa Roma. Matud pa ang maong bata 11 anyos o gani dako niyang kalipay nga nadawat na gid niya ang matud pa sakramento sa kumpirmasyon. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ini kamuntuhon o ari kita sa atong mga catechesis. Unang pangutana mga higala, no, what is the first
question. Okay, ang unang pangutana. Padre, nga naman nga ang atuang simbahan gitawag man tag usa, no? One Holy Catholic and Apostolic Church. One holy and apostolic church. So nga itong gitawag ba ng atuang simbahan ug usara. The church is one because she has as his source an exemplar and she has as her source an exemplar the unity of the Trinity of persons in one God. Sa ato pa kay ang ato kung gituhuan isip usa ka Katoliko, usara man ka Dios sa tulo ka persona. Sa ato pa, the church is one because she has as her source an exemplar unity of the Trinity of persons in one God. As her founder and head, Jesus Christ, re-established the unity of all persons in one body. As her soul, the Holy Spirit invites all the faithful in communion with Christ. The church has but one faith, one sacramental life, one apostolic succession, one common hope, and one and the same charity. And one and the same charitable institutions. No, sa ato pa, ang kuan ay ang simbahan na himong usa tungod kay gibase nato kini sa panagiusa sa tulo ka persona diha sa usa ka Dios. Unya matud pa ang atong simbahan aduna lamay usa ka pagtuo, no? Usa ka sacramental life, usa ka apostolic succession. Kini bitang talahurong Santo Papa ba? One common hope and one and the same charity. No? Usara ang iyahang kini katawhan tulo ka persona sa usa ka Dios. Usara pod ang magtutukod nga si Jesucristo ang atong Ginoo. Muna nga gitawag ang atong simbahan og usa Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Okay, so ari kita sa lain nga pangutana. Nganong gitawag man usab og holy ang atong simbahan? Ngano man tungod kay under the guidance man kini sa Espiritu Santo. Ubos man kini sa paggiya sa Espiritu Santo. Kung atong basahon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 26 hangtod sa 27, sa samang pagkaagi sa atong pagkahuyang tabangan kita sa Espiritu Santo kay wala kita masayod kung unsaon nato pagampo ang Espiritu mismo nangalyupo sa Dios alang kanato uban sa pag-agulo nga dili ikagasoy. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao nasayod unsay gihuna-huna sa Espiritu. Kaya ang Espiritu nangalyupo sa Dios alang sa tanang katawhan sumala sa iyahang kabukatan sa iyahang mga mao ang mahal nga birhen, no, nga santos nga mao ang basihan sa pagkabalaan. No, sa ato pa ang simbahan di ay balaan tungod kay kanunay man kitang nangayo sa lamdag sa Espiritu Santo. No, klaro. Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto kapitulo 2 bersikulo 12 sa 13, wala nato dawatang espiritu niining kalibutana kundi ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Okay, klaro? Ana kita sa laing pangutana. How do the lay faithful participate in the office of Christ, no? The office of Christ. Saan ba nato nga makatampo kita, no? Sa matud pa buluhaton ni Kristo. By offering as a spiritual sacrifice acceptable to God through Jesus Christ. No, sa ato pa
muhalad mahimo dahil makaambit ay kita sa mga gibuhaton ni Kristo kung muhalad kita og mga espirituhanon nga pagsakripisyo nga matud pa dalaygon atubangan sa Dios, no, acceptable atubangan sa Dios. Kaya itong basahon sa unang sulat ni San Pedro kapitulo 2 versikulo 5, panuol kamo ingon nga mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo nga mga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad ngadto si Dios pinaagi kang Kristo. O kini mao ang santos nga misa o santos nga Eucharistia sa ilang inadlaw nga buluhaton. The prayers ang ilang mga pagampo, apostolic undertakings, family life sa maong paagi bisan ang mga ordinaryo nga tao pwede nga ihalad ang iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon niya na, no? So muna nga kita nga mga ordinaryo lamang, no, nga mga magtuto o mga lay faithful makahimo, no, pag-participate sa paghalad ni Kristo sa iyang kinabuhi pinaagi sa pag-apil nato sa santos nga sakripisyo nga mao ang misa. Dawaton si Kristo o mga tahas nga gipaambit usab ni Kristo diri kaninato. Pino, ari kita mangigala sa lain pagyud nga pangutana. Padre, makasala ba ta kung musimba ta sa simbahan sa laing relihiyon? Depende rin na, dili na automatic. If it is necessary to fulfill social obligations such as wedding and funeral sources, okay ra. But if you attend such services out of curiosity, you are discouraged to do it. O sa ito pa, pangutana ha, makasala ba ta pader kung musimba ta o simbahan sa laing relihiyon? Magdepende matud pa sa ato ang pagtulunan, no? Kung inaon nila nga makatuman bitaw ka sa itong mga social obligations ba sa pananglit sa pagluhod o kasal, pagkugos o mga bunyag, okay na siya, wala na siya problema. But if you attend such services out of curiosity, you are discouraged to do it. Ano man, tungod kaya ang mga laing relihiyon, they have different interpretations of the gospel that would be confusing to you being a Catholic. And you should worship together with your fellow Catholics. Now, sa ito pag-discourage na kita ka ng moduol ta dito, kaya para lang yun nga kanang tungod curiosity, di na pwede. Klaro? Pino? Kapit na yun mahigalang Pasko. So, kumusta naman lang mo din na, ha? Kako dire, kamot tagit po kayong tao. Magkahagin yung kinabuhi na to. Paningkamot ra maginikulang. So, makinahanglan kitang maningkamot ra gid gihapon. Okay, klaro? No? So, dini na lang una ako kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alaga, Reverendo Padre Edwin AA. Mana, milit na usab kadidyo, manalangin ka nato ang Diyos. So, kaya gangong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.